salamat din ang nagadiyon karon nga naana pud kami ani karon at ubang sa pagkaon grasya nga imong yatag kanamo nga kani alang sa birthday sa pagmangkon nga kapila nimo karon gong ika 24. Oh, inaot matagaan mo siya o kapiskay kabastos siyang lawas o inta ang iyang mga plano matuman ang tanan o tagaan siya o kanang mayong kaugmahon pohon o kaning naluto pod ani nga pagkaon hinaot nga tagaan po sila dugang kaabtik siyang lawas kay kaning ilang giluto karon makatilaw mi o makatag po na makaabtik sa among lawas o gong salamat kayo sa adlaw nimo karon hinaot mo malipayon ka uban sa imong mama o sa imong igsuon o kanamo po imong ayaan o sa imong mga amigo nga naani karon kanang yampo nga kanang may lang kang kanang malipayon o makabaton ka kuya buhon inyo po ta kay aron makabaton og apo ang imong inikatan dayon kaning grasya nga nasa tubangan karon masalusaluhan kanang iala kanang mahatag og abdi kanamo o kasaluan ko mo sa dao kaning tanan among salamatan o isalig kani nga wala ka mahimo kung wala ikaw ang baban ka naman ang tanan among pasalamatan. Amen! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Kuya Wish! Wish mo! Wala tayo pa! Mangkot mo na! Sunod mo po! Dapat mag-ibat. Okay, picture!